Good morning, good morning. Araw sa mama, galuto kang ano gano'n? Lami nga kuan, apritada. Lutong kuan mo ni, Cebuana. Lami kayo ni, ay? Sa gulan ko ni na mo kuan god. Nagbimin, ano eh. Ay, ang sarap sa kung loto. Namit Lydia. Patilawon ko na ako ng mga kuan. Nini, dalagi kutsara ni, patilaw daw ni. Ikaw ni, ikaw tilaw ni. Tilaw di rebe? Lami ba nga akong giha loto? Tilaway po dire. Ikaw di, dalagi. Dili, ay. Noon sa pang mura po kong nahadlaw. Dito ka to. Dito ka. Dire. Na. Tilaway ko no, ang binsak to na ba na? Lami. Lami kaya. Lami good. Kama? Ay, lami ko kayo. Sa kaya itong luto na ni, kuan pod. Magluto dahil pansit. Luto dahil ko. Pansit yan na ay kanton. Kuan na siya, ay ka ng Bami. bami eh. Ana. Sige na. Ula na ma. Oh, sige. Tinatong kuan ta. Adiri na lang. Or kaptan ko na lang. Buka asin. Pabuga. Do kay hibalo nagyud kong magluto na kuan ay. Pwede na mag-restaurant. Uy, di na. Kuan niluto sa kuan. Restaurant nga. Tachak to ng makadamo mo gano'n. Ano eh. Ang kuan. Next namin Na. yan. Tsaka ito. Lagyan namin kanton. Tapos sa hog, ito na lang. Chicken. Nandito kami sa uling nagluluto kasi ano, masarap yung ano, luto uling. Dahil, naku. Tapos Tubig. Duro-durohon ko na ito dito. tapos takpan.
Puna ito na siya. Nor. Pan. Dili. O, sige na. Dali na mga pinakamode. Dili ka lang tao. Oh, de ready ay. Ang sabab. Tati maka. Hindi na ni Ilonggo Tagalog si Buana Vlog. Oh, tinapay ka. Ano ka mo? Biskwit, may biskwit man din. Sige, yung tinapay ko. Gara lang, biskwit lang. Skype plate. Kapitin na yun. Daghan kay ko ano ay. Ay, hala, nakaladag vlog. Ano lang yung susunod? Basig na. Sa ato Pwede ba? Di banda man. Igo man. Ano na 1 kilo? Oh. Tama. Ganun na. Ruway ko man, abi ko yun naman. Naulahi ang buwan. Na, lipatan, na, kalimutan ang tuyo. Nandiyan sa bata. Nagyang kanto. Kulang ko tubig ka naman. Ulang gitman. Carrots na. Madungan mo lang siguro yung carrots. Oo. Tuhan na. Buka na dyan. Hindi magulo na magkano kay naman may uling kami. Yan, pulang-puno na. Apaw-apaw na. Pero tininit ko dali.
Butang na tagit eh. Kay pa ibabawa na. Ah, sige. Ang lito na ang sponsor. Aba, dili. Ang imang hugot, amay. Tagalog ang hugot-hugot man. Ilawi ko na dire. Tapos gari ako gininom, paano ko nakumanan eh. Tama naman to. Idugangan ko mga ni Boy. Ano sa pagtuon? Amigin man dalag ko nimo ang Kaya magkita gawa na. hmm. Tugag na, wala na. Sana mo ganay sa mamusyo. Puro na na tira na jakasal kaya kan mo ko ano. Dama. Sa din, sa rin karya. Oy, Sa ko na mga ano, mga 15 grams. kinsihon na rin oras. Pwede ta ka pamaligya di galing ma amo ni sudlan mo ah. Kariya. May takop eh. Plastic na damol. Diba, nagibot yung putas ng miral? Makan noas maragot kung di Hindi na. ako kumamon. Baka na yung matagal. Lagyan na ng ano tawag ito? Bell pepper.